Ga. Nakoy na-learn ba? Nakoy nakitaan nga reels. Nga, gikan ni Dr. Barbara. Ano siya nga, kuan daw, di daw maayo mag-sunglass ka unahat sunny day. Ano man? Kay, ang eyes day nato, kay mag-measure na siya how much heat na ang atong na-experience. And then, if too much heat na, mag-send siya og signal sa atong skin nga i-close ang receptor para di ta ma-sunburn. So, if ever mag-sunglass ka, matrick imong eyes or dili siya maka-measure na how much heat na ang environment. So, of course, dili siya makasend og signal sa atong skin nga i-close ang receptor. So, mo nang ma-sunburn ta. Muna ko na-learn. Ako. Dili ko mo agree na eh. Nga naman? Na ako'y kaila. Ano man? Sige ka eyeglass. Ang rason gani sige sa eyeglass kay kuan. Wa pud siya ka-detect sa kainit. Kaya nga naman. I mean, kainit sa ulo siyang asawa ba? Kay kuan mo siya pala hubog makayo. Pero pag uli sa balay, wa siya ka-detect sa kainit sa ulo sa asawa. Dito sumbag ang do ka mata. So karon sige na siya ka-eyeglass. Dili na katuwaan na ng kuwan. Lahi kita, oy. Sige na siya ka-eyeglass, runoy kayo.